Oh? Oy! Musta na ko ka? Apita ka matiyon na. Okay, maayon nun. Oh. Ako na pong gilaag akong amigo mga idol. Kay gimingaw man ko niya in town. Sa iyang baho nagpangita na ko kay humot ng alimyon. Kunya karon ako siyang gistoryahan nga si 5 pisot makigistorya niya kay gimingaw naman ko no niya. Ikaw, si 5 pisot, nagparamdam na sa 5 pisot? Ay. Klaro. Si 5 pisot wala ko ni klaro mga idol. Ano, mag-istorya ko na siya ni mo? Makigistorya na lang kuno siya kay basig na inindot nga offer ba. Basig tagaan siyang trabaho og daghan nga kwarta. Kay si 5 pisot manager na kuno siya. Istorya ka, 5 pisot? 5 pisot. Istorya is may kukulapo ka, radari ay ha. Why ligo-ligo 5 pisot ay? Si Migo Kula po ni katawa lang siya in town. Kay bisan dili na ko siya pangutan-on hibaw naman ako daan sa baho mga idol. Kunya ning tungura si 5 pisot nanawag na. Kami ko Sos, nugaya na dyan ako wala katawag ni Mommy ko. Oh? Bikaw! Oy! Kumusta naman ka diha? Musta na ko ka? Apita ka matiyon na. Okay, maayon nun. Ano ko ni Mommy ko? Nagkagwapo. Ikaw po ka? Nagkagwapo kami ko? Wapa mo tong tao. Ano sabon mi ko? Usa ko ni sabunin mo? Kon, kana Tingla. kolorin. Abi ko kasente mi ko? Siti ko na. Ito malagi na yung postura ni mo. Oh, itom. Ay, inborn. Inborn na. Pwede hindi na mi ko? Oh. Inborn. Wa mga mangatag sa akong binatkuhan. Ako i-offer. Una i-offer na eh. Ay, so, walay problema Trabaho na. kay pwede ning sayo ng trabaho Ay, trabaho lagi siya na rana. Ako'y manager, ane. O siya mo manager. May problema. Ako'y clinic, migo. May clinic. Ako'y clinic. Oh. Clinic. May problema, ay. Bisan ba o gili kakabaw kayo, manambal. Oh. Pero, naman ko'y mo assist ni mo. Wow. Imo ni mo umaon imong trabaho. Oh. Dili ka ngay maproblema. Ayaw, di mo problema di. Ari diha. Si Hari, oh. 5 pisot na hari-hari sa trabaho mga idol. May problema. Di andi kami kung sa imong trabaho. Sultian kami go. Pwede lang sa'yo na ha. Sa iyo na kayo. Ang kaya. Kayang kaya. Balikon pa na nila, yakang yaka. Iyak ako no. Mika, excited ka kasi imong trabaho? Excited na. Ay, sus, dali na kayo ay. Dadati mong sundang. Oh, sundang niyo. Tapos magdaog bairan. Oh, bayaran. Ang imong trabaho, Migo, ikay tikapon sa mga ero. Mong ero, Migo. Hindi ka po zero. Hindi naman ang Migo. Bugal-bugal na mo Clinic. Ero, earring. Earring. Iro. Ay, sus, sporting kayo na sa'yo na. Sa iyo na. Sa iyo na. Trabaho. Eh. Pwede na kuha. Pwede ka mo cash advance. Yan. Kali sa advance. Advan kami. Kani mo? 1.5 lang. Oh. Ate, 1.5 ba? Si Migo Kula po update kay sa kasa-advance mga idol. 1.5 di kuno iyang kuhaon. Di pa advance ako. Di ko. babay. Pwede Kay tagaan ako 500 na kay Manoy Chris. Uy hala, apil-apilon man ko ani niya. Nga sa pangapon wala lang ba ko'y kalibutan anang trabaho. Unya ning tungura ako'y ipaninglan niya. Di mo, uy. Advan kami. Wa mo mingon siya na anak ko. Sus. Mingon din sa piso din na ako. Wa man. Advan lagi. 500. Ako ba rin nag-offer mo 5 pisot man? Guys. Dahil ka may nagdaan. Kaya ba matrabaho gid ka? Trabaho ko. Ay, kabaw ka ka ng pangapon sa iro. Pilay pagbutol na. Uy hala, putlon ko no diretso niya.